makaingon ko nung nganong magantos ang tao ka ng daghantag pangandoy. The less your desires, the less your sufferings. Tanawa po dito mga pangandoy. O di pa makayang magpakadato adyaw sa lugsa. O di pa makaya nga mo abroad adyaw sa lugsa. O di pa makaya nga magbay mo piskay kayo nga bay o niya aircon nga septic tank, ayaw sa lugsa. Ayaw sa lugsa. Huwata ang paabot sa Ginoo. Huwata ang panahon nga ihatag sa Ginoo. Otherwise, we will suffer. According to the one of the noble truths of Buddhism. Pero wani magpasabot nga og ang kasakit apil sa tong kinabuhi, wani magpasabot nga di na po ka magmalipayon. Kaingon man si Pope Francis nga we have to be joyful in the midst of suffering kay God is with us. What a pasagdi sa Ginoo. Amen? Next slide please. Mo ning giingon niya dinhi, no? Nay sakit nga ginganlan na sa tupapa og the disease of the funeral phase. Nga angay kuno natong likayan unsa maning disease, sakit. Kana kunong sakit sa mga Kristiyano nga bisag buhi pa ta, wa pa ta hayaa. Latagaw pata ning atong kalibutan ang naong kuno nato mura nagnaong og minatay nga padung ilunod sa pantiyon. Lingian na inyong tapad. Tanawa sa na mura na malagnaog minatay. Smile lang gihapon. See miracles in life every day. Mo may meaning smile. See miracles in life every day. Mo na smile. Ayaw jo kalimot og smile. Kaya mura kuno taog dita mo smile taliwa sa mga kasakitan, mura kuno taog naay sakit, the disease of the funeral phase. Of course ang sa tupapa tigulang naman si Pope karon, no, gi-wheelchair na nakikita mo sa TV. Ang mga minatay sa una hadlok man jud tanahon. Karon daghamang mga minatay nga sa buhi pa batig naong pagkagihaya na nagwapo hinuon. No? No, pagbalsamar piskaya na manig naong bati manig dagway sa una. Sa una sa among dapit sa Antikira Bohol, gagmay pa mi di man uso ng balsamar. Hadlo kay na mga nangamatay. Tanahon. Manggingangagot. Gay nga na ini why balsamar? Mga tiguan ka kita mani, bukusan to nilagpan yung itom. Bukusan kay rumatakom tong baba. Unya, why suga? Kaya mga minatay kayo, hayahay naman kay, ano, may mga buwak. Napay suga, it is the image of the Sacred Heart of Jesus, ang katuyok-tuyok, ani. Sa una, wag, suga, ngit-ngit. Unya, ang minatay sa una, butang gapas ng ilong. Mga kagawan mo, ani, ana, mata, dunggan. Unya, ni kagabi, hayaon, magparit tong mga hulmigas, mga utitod, at tumudong sa kamay, o sa asukar, o sa turta. Muna mga tiguang initungang gabi, inday, gigutong ko pakanakog turta, manglutaw tong utitod, o suom nga gikan sa hilong sa namatay. The disease of the funeral phase.